Maayong gabi mga igsuon ko diha ni Kristo. Maayong gabi kanatong tanan. Welcome ni ining ato ang live dinhi sa Facebook, ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Mga kaigsuonan, doon natin importante nga hatagag katinawan mahitungod ni ining pangutana mga kaigsuonan. Kinsa kuno ang mga kaaway ni Kristo? So mao ni atong hatagag katinawan mga kaigsuonan niining ato ang live mga kaigsuonan. Ay mo kalimot mga kaigsuonan paki-follow sa ako ang Facebook o i-share ninyo ang ako ang live mga kaigsuonan aron daghan pang makakita nining akong live mga kaigsuonan. Mga kaigsuonan ug mga kaigalaan, kinsa man kining kaaway ni Kristo? Atong basahon mga kaigsuonan dinhi sa unang Juan kapitulo 2 bersikulo 18-19. Atong basahon kung kinsa ang mga kaaway ni Kristo. Gihisgutan kini ni San Juan sa unang Juan 2:18-19. Atong basahon mga kaigsuonan kung kinsa kining mga kaaway ni Kristo. Nag-ingon dinhi mga kaigsuonan dinhi sa unang Juan kapitulo 2 bersikulo 18 ngadto sa 19. Matod pa dinhi mga kaigsuonan, ang title ni mao ni mga kaaway ni Kristo. So mao ni ang atong mabasa dinhi mga kaigsuonan. Mao ni ang title, mga kaaway ni Kristo. So gihisgutan dinhi mga kaigsuonan nga dunay mga kaaway ni Kristo. Matod pa dinhi sa unang Juan kapitulo 2 bersikulo 18-19 nag-ingon, mga anak, duol na ang katapusan sa kalibutan. Gisuginlan na kamo nga moanhi ang kaaway ni Kristo. So klaro kay ha? Mga anak, duol na ang katapusan sa kalibutan. Gisuginlan na kamo nga moanhi ang kaaway ni Kristo. So klaro og tataw, timan-in ninyo moanhi ang kaaway ni Kristo. Matod pa ni San Juan. Og ania na, ingon si Juan, og ania na karon ang daghang mga kaaway ni Kristo. So dili din basta-basta kay kiniding mga kaaway ni Kristo pirti ding daghana. Kay matod pa ni San Juan, og ania na karon ang daghang mga kaaway ni Kristo. So pirti ding daghanang mga kaaway ni Kristo mga kigalaan. Busa masiguro nato nga duol na gayud ang katapusan. Kining mga tawhana, matod pa ni San Juan ha, kining mga tawhana dili tinuod nga sakop sa atong pundok. So kiniding mga kaaway ni Kristo, matod pa ni San Juan, kining mga tawhana dili tinuod nga sakop sa atong pundok. Busa namulag na mahawa sila kanato. So namulag, mibulag ug namahawa day sila. Matod pa dinhi ni San Juan, busa namulag sila kanato kung tinuod pa ato silang mga kauban, magpabilin unta sila kanato apan namiya sila aron mailagayod nga sila dili kauban nato. So klaro kay mga kigalaan nga kiniding mga kaaway ni Kristo nga moabot sa kalibutan, matod pa ni San Juan, namiya nibulag sila kanato kay nagpaila nga sila dili kauban nato. Kay kung kauban pa sila nato, magpabilin unta sila kanato. So kiniding mga kaaway ni Kristo mao dining mga tao nga mubulag, mubiya sa simbahan o pundok sa ato ang Ginoong Hesukristo. Mangutana ko niyo mga kaigsuonan, kanang mga laing tinuhuan nga bag-o lang natuko dinhi sa kalibutan, diin man din na sila gikan. Di ba mga binunyagan man nga mga Katoliko sa una? Sagaran mga namimbro sa born again, kanang sagaran na miembros mga Protestante, kanang sagaran nga namimbros mga Mormons, namimbro sa Iglesia ni Cristo Manalo, na miyembro sa mga saksi ni Jehova, di na sila gikan. Di ba gikan ra na sila sa Katoliko? Tanawa ilang mga birth certificate, di ba mga binunyaga na sa Katoliko. Unsay nahitabo? Namiya, nibulag sila sa Katoliko, namahawa sila sa simbahang Katoliko, nagpamiyembro sa simbahan nga tinukod lagtaw. So kana ding mga tawhana, kanang mga tao nga namiya sa simbahan ni Kristo, mga kaaway ni Kristo. Sa laing hubad sa Biblia gitawag na og antikristo. So
Bangutana ko ninyo mga kaigsunan, kinsa man karon nga mga namiya sa simbahang Katoliko, daghan kaayo mga kagalaan. Ang unag yung ug ang nailag yun kayo sa kasaysayan sa simbahan sa usa ka pari nga diin mibiya sa ato ang simbahang Katoliko mao si Martin Luther. Noon daghan pang namiya sa simbahang Katoliko apan ang ilado kayo sa kasaysayan sa simbahan nga usa ka pari nga nibiya sa simbahan Katoliko mao si Martin Luther. So once di ay nga mobiya ka sa simbahang Katoliko, tawgon ka nga kaaway ni Kristo. Kay ngano man tan-awa ng mga tao nga mobiya na sa simbahang Katoliko, mamahawa na sa simbahang Katoliko, unsa may ilang taras, unsa may ilang buhaton, di ba? Sigig pangataki, sigig panaot sa simbahang Katoliko, sigig panaot sa mga ribulto, sigig panaot sa Mahal na Birhen Maria, sila mga kaaway ni Kristo. So unsa may atong ebidensya nga kining mga laig tinuhuan sila ang mga kaaway ni Kristo? Niya mga kigalaan, kini nga Biblia mga kaigsunan atong basahon, no? Kini nga Biblia unsa may giingon dinhi mga kaigsunan, matud pa dinhi mga kaigsunan dinhi sa matud pa sa mga komentaryo sa mga Bible scholar. Ingon ini ang mga komentaryo sa mga Bible scholar kung kinsa maning mga kaaway ni Kristo. Niya ang komentaryo sa mga Bible scholar dinhi sa 2 Tesalonica 2 versikulo 3 ngadto 4. Ingon niini ang komentaryo sa 2 Tesalonica 2:3-4. Nag-ingon, sa dili pa mobalik si Kristo, ang kalibutan samukon sa daghang mga bot nga lain-laing relihiyon. Sa daghang mga bot sa nga lain-laing relihiyon, mga kaaway ni Kristo. So kinsa daining mga kaaway ni Kristo? Mao kini ang mga lain-lain nga relihiyon. Matud pa sa komentaryo sa mga Bible scholar mga kaigsunan dinhi sa atong gibasa. Matud pa dinhi mga kaigsunan, sa dili pa mobalik si Kristo, no? Ang kalibutan samukon sa daghang mga bot nga lain-laing relihiyon. So sa dili pa day mobalik ang atong Ginoong Hesukristo mga kaigsunan, kay si Kristo mobalik man gyud siya sa kalibutan aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Matud pa dinhi sa ato ang gibasa nga sa dili pa mobalik ang atong Ginoong Hesukristo, mga bot, matud pa dinhi, sa dili pa mobalik si Kristo, ang kalibutan samukon. Samukon day ang kalibutan sa daghang mga bot nga lain-laing relihiyon. So mga bot gyud dining mga lain-laing relihiyon, tan-awa karon pirti na daghan ng mga lain-laing relihiyon. So kinsa man ni sila? Mga kaaway ni Kristo. So kini ding mga kaaway ni Kristo o mga antikristo, mga lain-lain na ining relihiyon. Mao na mga Katoliko, mga kauban akong Katoliko, dasigon ko kamo nga magpabilin gyud ta sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoo nga mao ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, nga diin kining simbahan na mao gyud ni ang gipasakupan sa mga santos, mga amahan sa ato ang simbahan nga dugay na kaayong nga santos tuwa na sa langit, diri sila nagpasakop sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoo. Kay kung dili pa ni tinukod ni Kristo kining simbahang Katoliko, dili unta ni pakamatyan sa mga santos. Ngano ang mga santos nagpakamatay man aning simbahan ng Katoliko? Tungod kay mao kini ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoo, mao na gipakamatyan sa mga santos kini nga simbahan. Bahalag pamatyon sila basta di lang sila mobiya sa simbahang Katoliko. Busa ikaw kung usa ka Katoliko nga mobiya sa simbahang Katoliko, mahimo kang kaaway ni Kristo. Tanawa ng mga laing tanawa ng mga Katoliko kaniadto nga nibiya sa simbahang Katoliko, unsa may ilahang taras, unsa may ilang binuhatan, di ba? Sige nagpanaot sa Katoliko, sige nagpanaway sa simbahang Katoliko, sige nagpanaot sa mga doktrina sa Katoliko, sige nagpanaot sa santos nga rosaryo, sige nagpanaot panghilabot sa Mahal na Birhen Maria. So mga kaaway mo ni Kristo, kamong tanan nga mga laing-laing reliyon, kamo ang kaaway ni Kristo. Kay ngano man, kay matud pa ni San Juan, unang Juan 2:18-19, kining mga kaaway ni Kristo nibulag namiya sila kanato, kay nagpaila nga dili sila kauban nato, kay kung kauban pa sila nato magpabilin unta sila kanato, pero kay namiya man sila kanato, sila dili kauban nato, kaaway sila ni Kristo. So balikon ko mga kigalaan, kana di ay mga tao nga mobiya sa simbahang Katolika,
mubiya sa simbahang Katoliko, kaaway ni Kristo. Kay once gani mubiya ka sa simbahang Katoliko, wa na kay batasan, sige na kagpanaot sa mahal na Birhen Maria, sige na kagpanaot sa doktrinas Katoliko, mauna mga kahigalaan, mahimo kang kaaway ni Kristo. Nganong nahimo man tang kaaway ni Kristo, brad? Nga ang akong gisaway ang simbahang Katoliko raman, timan-i mga kahigalaan. Sa Kolosas 1:18, si Kristo ug ang simbahan dili gyud na magkabulag, tungod kay ang simbahan ug si Kristo usara na mga kahigalaan. Kay si Kristo mao ang ulo ug ang simbahan mao ang iyang lawas mga kahigalaan. So ang lawas mao ang simbahan, ang ulo ni ana mao si Kristo. So ang ulo ug ang lawas usara gyud na. Kung asa ganing ulo, musunod gyud na ang lawas. Kung asa ganing lawas, tuag gihapon ang ulo. Di na pwedeng mulakaw ang lawas nga walay ulo, kay kuyaw na. So kung asa gani ang desisyon sa simbahan, unsa gani balaod sa simbahan, unsa gani ang sugo sa simbahan, sugo na ni Kristo mga kahigalaan. So damor nga inyong atakihon og bugal-bugalan ang simbahang Katoliko, ang inyong gibugal-bugalan si Kristo mismo, kay kanang simbahang Katoliko lawas kana ni Kristo. Kolosas 1:18, kay wala nay laing simbahan panahon sa atong Ginoong Hesukristo ang Iglesia Katolika ra Apostolika Romana sumala sa gipamatud-an sa mga daggong kasaysayan busa mga kahigalaan. Kutob sa mubiya sa simbahang Katoliko, kutob sa mamahawa sa simbahang Katoliko, kaaway sila ni Kristo. Atong balikog basa mga kahigalaan, kinsa maning mga kaaway ni Kristo dinhi sa komentaryo sa mga Bible scholar dinhi sa 2 Tesalonica kapitulo 2 versikulo 3-4, kinsa maning mga kaaway sa ato ang Ginoong Hesukristo mga kahigalaan. Mao ni ang mga kaaway sa atong Ginoong Hesukristo. Nag-ingon dinhi, sa dili pa mobalik si Kristo, ang kalibutan samukon sa daghang mga bot nga lain-laing relihiyon, mga kaaway ni Kristo. So kinsa dining mga kaaway ni Kristo? Ang mga lain-lain nga relihiyon. Mauni sila ang magsamok-samok sa ato ang pagtuo. Diha nay pagtuo ang Iglesia Katolika, ang mga laing tinuhuan, gasamok-samok ra sila. Sige silag pamingwit, sige silag panguha og mga membro, pero kini sila kaaway ni Kristo. Sumala pa sa atong gibasa mga kigalaan, klaro kay ni unsay gingon, sa dili pa mobalik si Kristo, ang kalibutan samukon. So kinsa man dining magsamok-samok sa kalibutan? Sa daghang mga bot nga mga lain-laing relihiyon. So kini din mga laing-laing relihiyon, mga bot ni kalibutan aron sa pagsamok-samok, samuko nila ang pagtuong Katoliko, lawgawo nila. Kinsa man ni sila? Matod pa dinhi mga lain-laing relihiyon, mga kaaway ni Kristo. So kini ding mga lain-laing relihiyon mga kaigsunan, mga kaaway dinhi sa ato ang Ginoong Hesukristo. Laktod pa ka istorya, mga antikristo, kining mga lain-laing tinuhuan mga kagilaan. Mauna mga kaigsunan, dasigon ko kamong mga Katoliko, labi na nagdasi ko kaninyo, pagpabilin kamo sa simbahang Katoliko, kay maura ni ang tinukod ni Kristo. Kay once gani nga mamiya mo sa simbahang Katoliko, mahimo kang kaaway ni Kristo. Matod pa sa unang Juan 2:18-19 mga kagilaan. Maayong paglantaw di ay ni Kadasig Rosales tubaga sa Brad. Okay, unsa may imong pangutana, no? Good evening bro, nonets mo sala Rico Sosa. Rico Sosa, okay? Good evening bro, unsa nga Biblia imong gibasa? Pakikuan lang bro, no? Pakipiim lang. Ako ra na ipiim kanimo Brad. Glenn Kimod banat bro, God bless. Okay, pakitubag bro. Bro, mayong gabi, mangutana ko, pamahaw, paniadtog, panihapon, matawag ba na
nga tradisyon oy unsa man ang pamahaw paniudto og panihapon unsa man imong pangutana mga kaigsunan wa man ay unod no ang pamahaw paniudto og panihapon tradisyon ba kuno na ang tradisyon sumala sa panudlo sa Iglesia Katolika mao kana ang mga unwritten word of God unsa rin ang tradisyon mga pulong nga wala masulat sa Biblia. So buot pasabot ang tradisyon mga kigalaan mo oray na ang mga unwritten. Asa na mga unwritten? Mga wala masulat nga mga pulong sa Dios. Kay ang pulong manggod sa Dios mga kigalaan dili manggod kana rang nasuwat sa Biblia. Kay mao manggod na ang atong pagsabot basa ang Biblia kana rang yung nasuwat sa pulong sa Ginoo. Dili man tanang pulong sa Ginoo nasuwat sa Biblia mga kigalaan. So dunay mga pulong sa Ginoo nga wa masulat sa Biblia. O kana mao kana ang pagtulunan nga gitudlo sa mga apostoles nga wa na makarga sa Biblia pero gitudlo na sa mga apostoles pasapasa na sa mga apostoles nga pagtulunan ngadto sa iyang mga tinun-an pod nya ngadto sa mga tinunan hantud karon giampinga na sa simbahan kanang gitawag na moog secret tradition. Nganong secret tradition? Kay unwritten word of God man na, mga pulong man na sa Dios gihapon pero wa na lang masuwat sa Biblia pero gitudlo na sa mga apostoles ngadto sa ilang mga tinun-an hangtod karon giampinga na sa Iglesia Katolika ug mao na siya ang tradisyon o secret tradition mga unwritten word of God. Dili kay apilo na nimong pamahaw paniudto og panihapon matawag ba nagtradisyon imo lang na brad pero dili na mo i-teaching sa simbahan nga pamahaw paniudto panihapon maunay tradisyon di na mao. Okay, debate man kahatadong bahin anang unang Juan 2:18-20. Opo brad, debate ta ana brad. Sige magkapanghagit og debate. Okay, Sunny Matiminyo Elmido, maayong gabi bro. God bless. Okay, good evening. Uy, akong amigo no, bot-bot na dong. Uy, imong giingon tudloan jud nimo ang mga tawo sa imong bot-botong. Uy, mo ra nang hunahunang bot-bot naago koy nabasa ang imo hapulos ra ka supak-supak og lamlam. Ha? Ako ana ko nabasa o mga Biblia ni akong gipangbasa. Oh, ha may butbot ana nga pulos man mabasa ako ang imo ha pulos ra kasupak-supak. So ikaw mo'y nagbinotbot. So Nones Musala Resula, good evening bro. God bless. Good evening bro. Okay, daghang kay salamat mga kigalaan. Di lang kay ta magdugay mga kigalaan ato lang naghihinay atong tingog tungod kay gabi naman na atay mga silingan o ang atong pag-umangkon natulog na. Pohon mag-live tagadlawan panulod niya mong mga siktang sulpot sulod mo kay pasudlon mo nako basta adlawan nang ta mag-live pero kung gabi gani lisod balika sa kay nilag. Okay, sa manilagman mga kaigsunan. Okay raman. Okay, El Tabuada Bartolome, God bless kanimo. Amin bro, God bless. Salamat. I-share ninyo akong live mga kaigsunan para daghang pag makakita nining akong live. God bless. Ave Maria kanatong tanan. Maayong paglantaw ni Saniti Mate Miones El Mundo. God bless.